Mari kita auditorium, pasok. Okay guys, keep it up. Thank you, subscribe. Thank you. Jadi na sira. Anaton model, sira. So, ayan. Pulot na. Di kita sa sentro sa Pambuhan, Manian main highway. Ang main highway nga diretso ngadto sa paggawas sa provincial highway. Rawis to Katarman National Road ato. So tara kay mauli na kita, lakunta na lang ato. Uli na kita kay tulop na. Exit para lang matasarak yan paggawas na ito diri. Kita langaw man kita nga kita baktas man to kita. Jadi may di malay-balay sa bawbosan mangga Pambuhan. Okay guys, subscribe. Thank you.